Asa? Tao na nga to? Asa? Yati, sakpan yung gubay. Kilukawan ni tawanan. Asa to? Yati, kusugal ang dagan. Tara! Asa? Yati! Wow! Yati, sakpan yung gubay. Gabi, uy. Suyo prog sabaw ba? Ah, kani. Gulay. Paits kayo ni ba? Lami kayo ni magsabaw ba? Sa buwan ako ni. Ulian gani akong hubog ron ba? Dito ba ka? Kaya kita kawatan? Nakita dito. Plin kayo ang palibot. Nangis ako. Siguro anong ha? Lagi. Dako kay Bakit na? Kuha dito? Ako long dako ba ikaw financing anong gulayan no? Kasi wa kita harvest long na. Yati na gini. Biya na ko ni lugar. Wa gino. Nangis ako. Kasi pagita. Pwede ka kamalibot. Tao bay. At era siguro yung kabantay bay. Nahinayon na ako kuha. Kani. Di na siguro kumupantayan na ni. Titignan magigdahon ni. Di, mukha na tabi. Hmm. Kapo ni kay lahi ang punuan, lahi po ng bunga. Woo! Sulba na gini akong panihapon na niron ba? Ubay-ubay na gini oh. Ayos kini. Maayon lang tag di ko masakpan na ni bay. Sakpan ka niyo. Wasan gini akong hubog ron ba? Ate ko gini. Wala may tao. Lagi na kayo magkamang. Nangawat na gina ba? Tara oh! Asa? Ala tara oh! Asa? Tao na nangawa to? Asa? Yati, sakpan yung gubay! Kilukawan ni tawanan. Asa to? Yati, kusugal ang dagan! Tara! Asa? Yati! Wow! Yati, sakpan yung gubay! Nakaityas. Nakaityas yun. Nakaityas yun long. Isuga gini mga awat eh, piti kusugal ang dagan! Abdi kini kawatan ngawas. Tarawa gina tabi to kang ang gulay ara tubantayin. Isa ko'y magdahong, naaratan niya oh! Yati na! Mao Sahan ganito. na kita hinuom! Kisuan ba ka na kung pistolas kanyon? Ngano mo niyo pusila? Mura mag natoy kwan! Abyan! May abyan ba? Nga kay! Sa man Gulayan pa ba na ako na yun? Dili na. Parang nahusa naman ko. Wala na eh. Hapon na lang pre.